Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Ang Santos nga Eucharistia nga atong ihatod kaninyo karon manukad kini gikan diri sa Don Bosco Formation Center, Lawaan, Talisay, Cebu. Anya nakita karon sa ikalima ug katapusang Domingo sa Kwaresma, sa dili pa nato sa ulogon ang Semana Santa. Nining Dominguha, gipahinumduman kita sa Ginoo nga ang kamatayon dili lamang angay pangandaman, kundili angay usab di ay natong pilion. Nganuman, sama sa usa ka lugas nga trigo, gawas kon kani ipuga sa yuta og mamatay, magpabilin nga usa ra gayud ka lugas. Apan kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Busa, sama ni Kristo, dili unta kita mahinugon sa atong kinabuhi niining kalibutana, kundili magmaisugon kita sa paghalad niini ngadto sa Dios ingon sa iyang gihimo diha sa Santos nga Eucharistia. Mga igsuon, sulod dining kasaulugan ihalad ta ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug ang tanang petitions nga nakasulat sa atong social media accounts. Ilakip usab nato kini mga mosunod nga intentions. Ato sab iampo ang mga katuyuan sa atong talahuron nga Arsobispo, the Most Reverend Jose Espalma, kinsa bag-o lang nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan. Namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan. Magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang salagi dumtana mo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Welcome dinhi sa ato ang ikalimang Domingo sa Kwaresma. Hapit na gayud ang Semana Santa. In fact, karong umaabot na Domingo na. Ato karong andamo na itong kagalingon sa pagsaulog nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat,
ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang, magkugi unta kami paglakaw, diha ni anang gugma, nga nakapasibot sa imong anak, sa pagtugyan sa iyong kaugalingon, tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan ug ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inig-abot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan, ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios, ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan, makaila naman kanako, gikan sa labing timawa, ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala, ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Yang akong kasing-kasing, O Diyos. Kaloy ako, Diyos, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan.
Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadi ni kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ayaw kuha kanako ang imong balaang espiritu. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi kanako ang maayong espiritu. Tudluan ko ang malapason sa imong mga dalan, ug ang mga makasasala mamalikan nimo. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangalyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang pulong mo, O Ginoo, maglikonon ta sa among pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila ka mga Griego na hiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, Sir, buot kaming makikita kang Jesus. Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo, magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta o mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglang musunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako,
ug unsa may akong isulti. Moingon ba ako, Amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat nining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, midalugdog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando nining kalibutana. O kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Atong nabati sa Ebanghelyo ang pulong ni Jesus nga nagkanayon, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra ka lugas. Gawas kon kini mamatay, mamunga kinig daghan. Unless the grain of wheat falls to the earth and dies, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit. Mao kini ang misteryo sa kinabuhi, mga igsoon. Kung adunay mamatay, adunay mabuhi. Death gives birth to life. Usa ka konkreto nga example mao ang liso. Imong ilubong ang liso, mamatay kini, unya moturok. Dili ba, mga igsoon? Katong gagmay pata, we studied science in school. Ato pagani i-drawing, panindutay tag color of design, mga drawing, mag-drawing tag life cycle of a butterfly, from a caterpillar, unya musud siya sa dahon, mahimong kukun, mahimong pupa, till it finally transforms into a lovely and colorful butterfly. Kung ang wood or caterpillar, dili mo give up sa iyahang pagka-caterpillar, dili siya musulod sa dahon, sa kangit-ngit sa kamatayon, kung dili siya mo sakripisyo, dili siya matransform. Adunay kinabuhi nga naghuwat human sa kamatayon. That's the mystery of death and life. Another very concrete and meaningful example is the life of a mother giving birth to a child. The mother experiences 50-50. Pwede siyang mamatay in giving birth. It's painful. But the mother faces the danger and the risk and the uncertainty for her to give birth. Mothers are our heroes. They experience dying that we may be born. After all the sufferings and pain, when the mother sees the child, the pain is gone. Suffering turns into joy. Mga igsuon, mao kini ang misteryo sa kamatayon o kinabuhi. Death gives birth to life. One day, naglalis ang baboy o ang manok. Ningon ang manok, baboy, may pako, kay bisag buhi pa ko, gasige na ko gahatag og itlog. Daghang malipay, makahatag ko og sunny side up sa ilang breakfast, scrambled egg, quick, ug uban pa. Ikaw, kanus am ka mohatag, inikamatay na nimo. Nitubag dayon ang baboy, lahi manggod ang akong matang sa paghatag. Kausar ako nila ihawon, tibuo kinabuhi ang akong gihatag aron ang kumbira nila magmalipayon. Sa kinabuhi, mga igsuon, kung adunay mo sakripisyo mo dupa, kitang tanan mo abanti. Mao kini ang atong saulugon next week sa Semana Santa. Si Jesus midawat sa iyang kamatayon aron kitang tanan maluwas.
Gibuhat kini sa Dios tungod sa iyang paghigugma kanatong tanan. In fact, mao kini ang pinakasentro, mao kini ang pinakaunod sa ebanghelyo, ang kinatibuk-an sa maayong balita, ang pulong nga atong gibasa kung nakahinumdum pa maigsuon ni adtong niaging semana. John 3 verse 16. God so loved the world that He gave His only Son, that the world may not perish but have eternal life. Pwede man gani nato i-print na sa atong mga t-shirts, mga igsuon, kay matumong mangyud ang acronym nga gospel. G-O-S-P-E-L. And I would even say, mauna ang the whole summary of the scriptures and the story of salvation, ang kasaysayan sa kaluwasan. Gospel, for God so loved the world, He gave His only Son, that the world may not perish but have eternal life. That's John 3 verse 16. Gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak tungod sa iyang dakong paghigugma, aron kitang tanan makabaton sa kinabuhing dayon. Apan atong timan-an nga wala matapos ang tanan sa kamatayon, mga igsoon. Sumala sa ebanghelyo ni Juan, ang kamatayon dili pagkapakyas. According to the Gospel of John, the cross is not a defeat but a victory. Mabitaw nakamatikod mo, mga igsuon, si Jesus magsigig hisgot may tungod sa takna, the hour. Kato nagmilagro siya for the first time, gihimo niya og bino ang tubig upon the request and hangyo ni Mama Mary, ingon siya, wala pa mo abot ang takna. My hour has not yet come. Apan karon nakamatikod mo sa atong mga balasahon, magsige na sag-ingon that the hour has finally come. It is the hour of His return to the Father, the hour of His glorification. Mao kini ang takna nga ibayaw na ang anak sa tao ngadto sa himaya. Apan tungod lagi nga aduna kini elementos kasakit, there is an element of sacrifice, an element of pain. Si Jesus nabalaka, He was troubled. Apan inay nga muhangyo siya samahan nga kuhaon ng kasakit, mingon siya, Father, glorify your name. Himayaon ang imong ngalan. Nindot kaayo ni pamalandungan, mga igsuon, kay dili man nato malikayan sa atong kinabuhi, sa atong panikay-sikay, adunay pudtay masinati nga makabalaka. Ilabi na gayud kung adunay mga sitwasyon nga wala nato damha, situations that we don't expect, situations beyond our control. Apan gipakita ni Jesus ang maayong panig-ingnan, Father, may your name be glorified. Matuman ang imong pagbuot, salig ko nimo, Lord. Sa akong pagtuon sa kinabuhi sa usa ka santo, I don't know if you're familiar with him, his name is Saint Francis de Sales. Mingon siya, angay kita makabaton og pagsalig nga gikinahanglan nga gihinganlan niya og holy indifference. I don't know if you've heard of that term, holy indifference. Buti pasabot, ang Ginoo nasayod sa tanan. Atong buhaton ang tanan, ang Dios na mag-igo sa uban. Which is actually, we always use, let's do our best and God will do the rest. Holy indifference makes us trust in God. Whether things will come out as planned or not, we know it will surely be the best because we entrusted ourselves and we entrusted everything to God. Kahinumdum ko sa usa nako ka-experience when we were in college seminary. We were asked to prepare a stage play. Sige mig practice, sige mig ensayo, sleepless nights, all our efforts given. Kapoy sad kayo because while we were doing the preparations for the stage play, classes were going on. It was a real sacrifice till the day came when we will have to present the stage play. And when we presented the stage play, nipalpak bitaw ang among sound system. And all the students could not hear what we were saying. And little by little, nag-walk out sila. Wa gud na mo mahuman among stage play kay in the middle of the stage play, ang nahabilin, usa na lang ka linya sa pews. No? So we had to stop it. It was very discouraging. And we were disappointed because we prepared a lot, we offered ourselves, we sacrificed,
We gave all our sacrifices, and we were discouraged at the backstage until one of my companions said, "Don't worry, no? We did our best, di ba? Let's offer it to God. Whether it was perfect or not, as long as we did our best, we offered it to Him. Siya na'y bahala sa outcome. After all, the stage play was for Him." This made us feel better, and we had a take two, no? So naluoy in town ang obispo, and we were asked to present it again. By the way, just to give you a background kung asa to na mag-present, it was in Bethlehem, in the Holy Land, and we were an international school, and of course, ang among audience were Arabs, and it was just right after the exam, so the kids, the high school, plus the elementary, they wanted to go home already. But since the patriarch knew that we were preparing a stage play, we were invited to present. Dili man tato siya maugid among main nga event, pero murag nahog to siya nga murag take one, the first presentation of it, no? But we had a bigger audience that was waiting, which was the Bethlehem University. So karon pag present na mo adto, it was in Don Bosco in Nazareth, no? And so when we presented it, nipalpak gid ang among sound system, and we could not be heard. And we were really so discouraged, no? But kaning words of my classmate, which said, "There's the holy indifference, right? We offer everything to God, all your efforts, whether the outcome is the best or not, as long as you offered it and you did your best, that's the best offering and sacrifice you can ever give." Mao tungod ni anak, when we had a take two, it was a real success, and it was a real celebration. That made us feel better. We had a take two. It was successful. We had a change of paradigm. Perfect or not, it's all for God. It's the holy indifference. Also in our lives, sisters and brothers, sa inyong tagsa-tagsa kinabuhi, you will have an experience of that. Usahay, sige magplano, you did your best, pero ang outcome, dili mao ang imuhang gi-expect. And sometimes we get discouraged. But when we learn from this, from our Lord Jesus Himself, who was also troubled because He shared our humanity, He shared our nature, He was also troubled. Nabalaka siya, kay nasayod siya unsay mahitabo, niining pag-sacrifice niya ngadto sa krus. But He said, "Your will be done, Father. Your name be glorified, because after all, this is your will. And I am submitting myself wholeheartedly." Busa mga igsoon, sa atong pagsaulog ning umaabot nga Semana Santa, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagluwas kanatong tanan. Salamat usab sa iyang paghatag kanato grasya nga dili mabalaka tungod kay sa atong kinabuhi anaa ang iyahang mga kamot, ug nasayod siya og unsay labing maayo alang kanatong tanan. We trust in Him with faith, hope, and love, and with holy indifference, we know everything will lead to great glory. Kadaugan ug kaluwasan tungod sa iyang dako nga paghigugma sa tibuok katawhan. May the Lord bless each one of us. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya armatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak,
dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan ang tuburan sa kinabuhi ug kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita moingon, ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Nga niining tuig sa Missio ad Gentes, ang tibuok simbahan ug mga pangulo niini magpadayon sa paghalad sa ilang kaugalingon ug dili unta mahaylo sa ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan, kay ang tinuod nga kalipay makaplagan man sa pagsunod kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Nga ang mga opisyalis sa gobyerno makaamgoon ta sa realidad sa kamatayon ug buhaton nila ang tanang maayo samtang buhi pa sila. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Nga dili unta kita magmakuli sa pagpaambit sa atong mga bahandi, talent ug panahon alang sa mga nanginanghanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Nga gamiton unta nato ang mga butang ni ining kalibutan, dili alang lamang sa atong kaugalingon, kundili alang sa tanan. Isip pagpangandam sa hukom sa Dios nga atong dawaton human sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, o si Blessed James Alberione, ASP, ibayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaani na unta sa bunga sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang kinabuhing dayon, Ginoo. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod
O balaan nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasak kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Dios Amahan, dili unta kami mahinugon sa among kinabuhi karon aron magpatunhay kini ngadto sa kinabuhing dayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Diyos, Amahang langit nun, minggasan mo, mga masalay pon, ang panugbino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tawo. Dawata kini among mga halad sa mga sala namo ikabayad ang lawas dugo ni Jesus atong Dios kinabuhing gihalad sa krus. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ging sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton nanta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyan santos nga simbahan. O Dios nga magkagagahom, dungga kami, aron ang imo mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom nining sakripisyo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og tanang dapit pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag ka kanamo, paghinlo sa among kasing-kasing, ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pagampo namo nga labing mainiton, ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo,
Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos garikaw Ginoo ang tuburan sa nang kasantos. Ipadalay mong espiro pag santos sining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya skalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesu-Kristo nagahalad kami kanimo mamahanin ning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan mo atubang mo alagad kanimo. Himuha kami mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang simbahan sa tibuok kalibutan, himo mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francesco among Papa, ni Jose mong obispo ug tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay malawong banhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himo kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo nga daygon, amoy ikaw nga himayaon pinagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsuon, mag-ampo kita sa itong amahan, atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato ni Jesus nga atong manunubos. Ama namo nga naka sa mga langit,
pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, tinisayon ta mayingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayos tanang kasamok, samtang paabot ka malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo Man ang hingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, ningon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, tanawa mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, kay usa, kao nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ipakita tang atong pag-inigsuunay. Cordero sa Dios, nga nagawag ta sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios, aron sa kanunay mahilakip unta kami, pagkaihap, uban sa mga bahin sayang lawas ug dugo, nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaut unta ang nag-antos tungod sa sakit o balatian,
makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, mapasalamaton ako kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagtabang. Aron atong mapadayon kining atong santos nga misa sa telebisyon. Ato sab ipaabot ang atong mga pasalamat, ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Andy Mendoza, SDB, ang Rector sa Don Bosco Formation Center dinhi sa Lawaan, Talisay, Cebu. O kung gusto ninyong musunod sa ilang adlaw-adlaw nga misa sa Facebook, ania ang ilang FB page. Salamat sab sa ato mga sponsors o benefactors, lectors, choir, crew o kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donations. Daghang salamat. Ug alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Manalangin ka ng Diyos, makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak, Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ginoong Diyos, kaluyan na ang imong lungsod. Tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intan papasa ug kayaw, hinumdumi. We are blessed, blessed the hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores. Is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butingin. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Caluxur, Tanan nga Pilipinhon, santos ug bulahan. dadangato sa Dios ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-an.